Niining mga problema ang atong giatubang karon sa kalibutan, krisis, gubat, kamatay, mga sakit, unsay atong gikinahanglan? Unsay atong gikinahanglan? Nagkinahanglan tag mga santos, mga tao nga dunay santos nga kinabuhi. Sige, lingi ay mong tupad ing na samnang imong kinabuhi, santoson o demonyohon. Sige, pangutan na. Kanang wa molingi, mga demonyohon na. Mao man na aroy problema sa atong kalibutan kay di ta kamaong mulingi. Din ata kamaong mutan-aw sa kahimtang sa atong silingan. Ang atong gitan-aw ang ato na lang kaugalingon. Ang mga santos, mga igsuon, kanunay nang nagtan-aw sa panginahanglan sa ilang isig katawo. Ngano man, gisunod nila ang kinabuhi ni Jesus. Gisunod nila ang kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria ug ni San Jose. Ang gitan-aw ang ka, ang ka, sana, kinahanglan sa ilang isig katawo. Karon ang mga tao ang gitan-aw ang kaugalingon. Ang Russia ang gitan-aw ang ilang kaugalingong kadaugan, bahala nag mga bungkag na dihang naas Ukraine. Ang Ukraine sad ang gitan-aw ang ilang kadaugan, bahala nagpilay mga matay aning among gipangtirahan. Ang Israel ang ilang gitan-aw ang among kadaugan, bahala nagpilay mga matay diha og kinsa nang nangamatay. Mausad ang Hamas sa Palestina ang gitan-aw ang among kadaugan, bahala nagpilay mga matay diha og kinsa na silang mga matay, wa na mi pakialam, basta mudaog lang mi. Mao man ay atong kinaiya karon, bahala na mo dihag malunupan na mo diha sa tubig, basta siguro lang kung way tubig ning akong balay, kuralon ko gid nig sulid aron kanang agianas tubig nga moagi sa among tugkaran di na na makasud, bahalag mo balik na diha sa silingan og tagahawak ng ilang tubig diha sa ilang balay, basta kami diri secured lang gyud mi, mamaypay ra gyud mi sa kahayahay. Ay kunyog totoke. Bahala na mo magantos mo diha wa mo ika-project, di jud ko mopalit anang inyong slot, bahala na kag magisi na nang baba nimo dihang paria kag baligya na imong slot, di ko motabang ana kay tigumon ko gining akong kwarta, tigumon ko gid ni kay para nis akong future. Mao ni sila ang mga yawan noon. Sige, lingi ako sab imong tupad. Ing na nahigugma ka nako. Ing ka na, ing na ka na. Sige na. Nahigugma ka nako. Nganong di man gid mo manglingi? Di mo gustong masantos? Mga igsoon, ang mga santos tuburan sa kalipay, tuburan sa kalinaw, tuburan sa kabalaan. Kanig yung tulo mao ni ang bunga sa mga santos o kinabuhi na ay kung ang ginikanan santos o kinabuhi na ay kalipay, kalinaw o kabalaan ang iyang pamilya. Kung ang mga anak santoson o kinabuhi na ay kalinaw, kalipay o kabalaan ang iyang mga ginikanan. Kung ang pari santoson o kinabuhi na ay kalinaw, kalipay o kabalaan ang iyang parokya. Kung ang mga parokyano santoson o kinabuhi, makahatag sad sila kalipay, kalinaw o kabalaan ngadtos pari. Nya, kumusta man ning ato rong kahimtang dinhi? Naabay kalinaw, kalipay o kabalaan? Naa? Way tingog. Nya, unsa may atong patakaran aron mahiapil ta aning gihisgutan diri sa unang pagbasa nga dili maihap mga pinatikan sa kabalaan nga nagpanon og nagsulob og mga puting sapot tua nas langit, dili maihap, dili gani mailhan og diin gikan. Gikan sa tanang suok sa kalibutan. Basig taga San Vicente, Liloan ang uban ato, taga Kurba, taga Lataban, taga sa panang uban nato ni Santa Cruz, Tabla, San Roque nga mga barangay. Basig taga Sasing compound ang uban, no? Taga Ibabaw, taga Antugop, taga Libho, hay pa ng uban, Kawasan, uno, dos, tres, ana, basin. Unsa may ilang kinaiya? Nagsunod sila sa eight Beatitudes nga gihisgutan dinhi sa atong ebanghelyo. Kay mao kini ang kinabuhi nga gisunod ni Kristo o gisunod ni Maria ug sa tanang mga santos. Muning gitudlo ni Hesus sa iyang mga apostoles. Unsa maning eight Beatitudes? Matthew 5, 1 to 12. Unsa man ni sila? Gauna gyud ang pag-antos. Nya dili mangitag kalipay, kay ang kalipay di ay bunga sa pag-antos. Sama aning una, bulahan sila nga kabos, miila nga kabos sa espiritu, kay ila ang gingharian sa langit. Automatic, basta magpakakabos ta, pasabot mubiya ta sa tanan, mudetach ta sa tanan, muso dayon ang gingharian sa langit. Automatic na. So ayaw na pangita gingharia sa langit, pagpakakabos lang. Mo'y pasabot ani. Ikaduha, bulahan ang nagsubo. Ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. So kana din kalipay nga gikas Ginoo para na sa mga nidawat sa kasubanan. O, di ba nindot kayo? Ikatulo, bulahan ang mapaubsanon. Dako kay nang antos ang pagpaubos oy. Kana bang na mudawat lang gyud ka ba? Pero unsa may bugti sa mapaubsanon, kay makadawat sila sa gisaad sa Dios. Daghan kay gisaad ang Ginoo, kaayuhan, kalampusan ug uban pa. Ang makahimo ra gid ana, ang makasinati, ang mapaubsanon. Ang ikaupat, bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kana bang kabubuton sa Dios nga moingon, pasayloa lag kapituan ang imong banang nangabit, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang ang pikas, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Kana mga inana ba, kabubuton man as Ginoo. Nya bulahan kuno na, antusonon gyapon na. Nganong bulahan man? Kay tagbawon sila sa Dios. Gitawag ni nato og perfect satisfaction. Ikalima, bulahan ang maluluyon. Kana bang maluoy ka, naay mangawat sa inyong balay, di ka masuko, maluoy noon ka. No? Naay nagsuyop nimong anak, di ka masuko, maluoy ka kay nisuyop. Ana ba? Imong asawa nangabit, pari pag yun nakabit, di ka masuko, maluoy hinuon ka. Ana, no? Imong anak nga grade 10, nabuntis, kay gitukhang sa uyab, di ka masuko, maluoy noon ka. Okay na ninyo? Dili? Ah, buangon mo. Antusonon gid na. Pero unsa may gisulti, kay kaluy-an sila sa Dios. Oh, di ba? Ikaunom, bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan, sama ning gubat ron sa Israel o sa Palestina. Dili ta magrally against sa pikas. Di sa ta magrally against sa pikas, kung dili magampo ta, magrally ta nga way gi panigan, kung dili magampo tang mahunong kining gubat. Higugmao nato ang matag side, Russians, Ukrainians, Palestinians, Israelites, Israelites, atong higugmaon, wa tay panigan. Managdait ang katawhan, imong ugangan ug ang imong bana against nimo, nilaban pod ang imong ginikanan. Against na sad nila, nag-away na sila, ikaw nga asawa, unsa imong buhaton? Higugmaa silang both sides. Mao nay panagdait. Sayon ba na? Dili. Pero unsa may makuha sa maningkamot nga managdait ang katawhan? Kay isipon silang mga anak sa Dios. Mao gina sila tinuod nga anak sa Ginoo. Ika-7, bulahan ang gilutos. Anang i-persecute ka ba? Tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Sama anang musulti jud kag tinuod, lutuson ka, i-persecute ka, ayaw lang kaguol, palutos lang. Kay ila ang gingharian sa langit. O, di ba? Doon na pa'y usa din hingwa nako masulti da. Ay, itong usa. Dira usa, ika-8. Bulahan ang putli og kasing-kasing. Kana bang wa gyoy negative nga gibutang siyang kasing-kasing, purity. Ngano man? Kay makaila sila sa Dios. Makakita sila sa Dios. Nabi tayo niingon nako nga uyab nga babae. Ang iyang uyab, magsige sila premarital. Awa ko naman yung na-share. Niya karon niundang siya kay sige siya paminaw ni atong wali. Gusto siya na na siya purity. Purity. Kay hugaw kay siya sa iyang paminaw pagkabati niya nga sala din ang premarital sex. Ang iyang uyab murag ni oyon, pero og mobisita ngadto na sa ilang balay, di na siya mokuyog nga sila rang duha. Og mobisita ngadto sa ilang balay, siyempre mo palugar man na, magsige sa kunog pang siaw kuno kay kamot, paspas kay kamot ba ana. Hinumdum lang ko sa istorya sa akong papa nga ang among iyaan nga gwapa-gwapa kuno, iyang ilang iyaan nga gwapa-gwapa kuno to, perting ambugiraha. May she rest in peace, tingali patay naman to. Ingon kuno, "Ako kadaghang nanguyab nako, nay mga abogado, nay doktor, nay maestro, nay." Napunta siya sa mag-uuma nga bati pagyug naong, di pagyud hapit magtingog. Nya ingon dayos papa, iya ko dong gipangutana, "Unya manang, nganong napunta man ka nang manoy nga purti man din daghan ang nanguyab nimo, mga nindot kay itong mga trabaho nana hangka nagis manoy, di man nahapit mo tingog?" Si ang sad katong mga doktor, katong abogado, maestro, sos may kay mo tabi pero perting layo, ah, pero kani manong ninyo hapit di mo tingog pero ang kamot perting siawa. Naigo day siya sa gitawag og actions speak louder than words. So mao na na problemahan ani rong babae siya. "Di man sad mapugong pa bisag unsaon na kugwakli, pertigyong si awas kamot. Kay gimingaw kuno siya nako ana nya, di man ko ganahan, pader." Nako, ay lag kasuko, ay lag kalagot. Padayon lagwakli. Basta naalan jud kas inyo, di man ginakahuygo. Kay bisag tuwa mo dito suok-suok og jutay mo sikreto ra nagikap-hikap, pero dili naman ginakahuygo, pero mukuyog kaniya akan ang hikapa sangko ginas kumbate. Ana, pabilin lang dihas inyo kay maabot ra niyang panahon nga mahunong ra na siya. Purity ba nya? Kung di gid siya mo pabadlong kay gusto gid siya ana, ingna magminyo ta, pakasal ta. Nya inig humagkasal, hala, hikap to the max from head to foot, 24/7. Tan-aw nato, di ba namang luspad, gara-gara ra man guna god, gara-gara ra nang iya. Pero inig kaminyo na, pangutan-an na diyang mga minyo, sus. Ay, mga naong ay na nagkapoy na nag, nag ano, hinuktok na lang, wa na nahimo, murag mga irong daog ba. Mao na pasabot, purity ana. Sayon ba ni sayon? Porting sayona. Ngano man? Kay mga anak bantas Ginoo. Matod pa sa unang pagbasa, mo supply ang Ginoo sa tanang grasya nga atong gikinahanglan. Naalay na ingon ako, "Pader, sukad pagkasal namo, sige ra gyud mig-away sa akong bana. Kay pertigyong bisyosoha, pader, di ra ba gyud mo simba?" Hangtod na lang kuno nilarga siya sa gawas, sige lang yapon sila away, bisag sa telepono siging away. Pero sugod kuno nagsige siya palit og slot dinhi. Kabati siya nako sa kong wali, sige na siya palit og slot, sige siya paminaw. Matod pa niya, "Pader, di man jud ko tig-donate sa una, hadlok sa ko anang donate-donate, kay di man sa kay ko gyud aktibo simbahan, pero karon, pader, mura na kog naadik og sig palit nimo pagkadakuag kausaban, pader. Wan agid mi mag-away sa akong bana." Nya musimba na sad siya, pader, hasta gud iyang mga barkada iyan ang gidaan ngadto simbahan. Di na to pakpakan, pakpakan na to eh. Kanindot. Ngano man, mo supply lagi ang Ginoo. Murag lisod tan-awon, siya nang kapalit pa kag slot, unya wa pa gid kasiguruan, pero inig supply sa Ginoo, kaingon jud ka, wala ka nang hahanapin pa. Ngano man, matud pas atong tubag sa Salmo, "Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong." Sa atong pagbuhat niining eight Beatitudes, nangandoy tang makita nato ang Ginoo sa tanang sitwasyon. Ihikaw bas Ginoo kung mangita ta, niingon siya, "Pangita og kamo makakaplag. Pagtuktok og kamo ablihan, pangayo og kamo hatagan." Muna iampo nato ang ato mga barangay officials nga na-elected karon nga makamaota silang muantos. Oh, nagtuo silang isa-isa sa kamot, "We are the champions." Champion niya. Awa niya. Iwali tagin mo din hindi mo katuman sa inyong antusonon. Oh, unsa may mga antusonon sa mga elected officials barangay? Mo mention lang kog upat, makahimo gani mo ani. Congratulations. Una, kinahanglan limpyo gid ng karsada. Kanang barangay road, national road, provincial road, kinahanglan limpyo, why obstruction? Ha? Why mga basura nagipangkawit diha sa mga kilid-kilid, hugaw kay tan-awon. Di gay mo kalimpyo, imusmos tagid mo diha bita, joke ra. Ako gyud mong iwali. Mao na resulta sa inyong pagpa-elect. Ikaduha, kinahanglan nga wa nay naglisod nga dihas barangay nga galisod ang atop, nga ang atop buslot, ang bongbong buslot. Ayuha na ninyo, mga elected officials. Ikatulo, kinahanglan nga maminos kung pwede mawa ning immorality o crimes, labi na ning drugs, premarital sex, kabit-kabit dinhi sa atong katilingban. Kana aw na di ba mo mag-antos ana? Ikaupat, kaupat lang ni, kinahanglan wa nay mangayo og suporta dinhi sa parokya, parte og hospitalization, parte anang mga lungon, parte anang kuan, ha. Okay, kita taon dinhi baga ba ta permitang negative naa pagani, bantay lang gyud mo nako. Di bitaw eh. Kitang tanan magsuportahay ta, magantos ta, mogamit aning eight Beatitudes aron mulambo ang parokya, mulambo ang barangay, mulambo ang atong LGU, mulambo ang atong kalibutan, dili mahugno tungod kay kita nagpuyo nas kinabuhi nga mga santos. Ah, di ba? Manindog ta kato mga santosonon.